Kuan lagi kong bud. Ayo, imo na lang na imo na nagkaon naman ko. Human akong kaon. Naunsa man na imong tiil? Dito ko sa hagna, miagi ko mo. Oh, sa hagna. Luwat ang bayan ko sa. Oh, sige, okay. Ugalin natin. Tagaan ta ka, damo ko siupaw diri, tagaan ta ka. Ayo, ayo, ayo. Imo lang na, dai ko siupaw. Ayo lagi. Itaw guys nga. Nay, nagbaktas man ka. Ale. Ale, ale ngare. Ale, tagaan ta kag pamasahe. Ale. Tagaan ta kag pamilitin nimo ba? Oh. Kwarta. Dali. Dali. Nagbaktas man ka. Oh. Sige na. Sige lang. Okay, nagbaktas man ka, dali. Oh. Padaplin. Ayo, oh. Ali. Dagan nga rin. Dagin. Ali, hinay. Oh. Onay, oh. Sige lang. Taga-asa man ka? Dito sa kuan. Ha? Aning sa Ormoc man ko. O, taga-Ormoc ka niya. Asa man ka pa doon? Pero kuan lagi kong bud. Ayo, imo na lang na. Imo na. Nagkaon naman ko. Human akong kaon. Naniudto na ko. Taas man ka pa doon? Ngadto ko sa kanang dito sa ako ang kaila ba. Taga-asa man dapit? Dito sa kanang Merida. O, sa Merida. Asa dapit sa Merida? Si Yun. Naunsa man na imong tiil? Dito ko sa hagna, miagi ko mo. O, sa hagna. Nagkaon na ka? Nay, nagkaon na ka? Wa pa? O, sige. O, di kwarta. Ayaw, di na pasakay nimo, di na pasakay. Luwat ang bayan ko sa. Oh, sige, okay. Ugalin natin. Tagaan ta ka, damo ko siupaw diri, tagaan ta ka. Ayo, ayo, ayo. Imo lang na, dai ko siupaw. Ayo lagi, imo lang ni. Ayo lagi. Oh. Oh. Sige na, ayo, ayo, ayo. Dada lang ni. Si nanay, itagaan pa ko niya sudan. Sige na, oh. Imo ni sudan. Asa na ang kapadong? Kinsa itong panganay? Kisa imong pangan? Oo. Nal? Sige. Okay, sige amping, amping. Kaluoy ba niya? Ito nagbaktas guys. Ambot say pangan ato tinuod ni pangan. Ang iyang sudan yang gihatag sa ako, ambot sa ni iyang usa ni sudana.